All systems go na alang sa Central Visayas Regional Athletic Association meet nga ginagdang ipahigayon dinhi sa Sugbo. Kahapsay ug kalinaw usab gipaniguro sa kapolisan sa syudad. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Kini ang maabot sa 200 ka mga pulis gikan sa Cebu City Police Office ug mga augmentation nga lakip na sa ubang syudad, lakip usab ang Cebu Provincial Police Office. Sila ang mopatuman sa Kahapsay ug kalinaw sa mga kalihukan nga adunay kalamigitan sa Central Visayas Regional Athletic Association kun CVIRAA meet. Giklaro hinuon sa Cebu City Police Director nga pagpiling tutukan sa kapulisan ang kinatibuk ang seguridad sa syudad. Katong mga personal nato nga mag-duty while on patrol duty, no using of cellphone. Otherwise, once caught, wala tayong zero tolerance tayo, they will be facing administrative case. And at the same time, the immediate or the subsequent relief of their commander. Gipanglantawan nga mabot sa 12,000 ka mga participants gikan sa 20 ka mga school divisions sa Region 7 ang mosalmot sa mga sangka sa paugna sa kusog nga sugdan karong Mayo 2 hangtod na sa Mayo 9. Ang ceremonial opening pagabuksan sa South Road Property sa alas 6 sa gabi sa Mayo 4. Samtang gipaniguro sa DepEd o sa Cebu City LGU nga maatiman ang panginahanglan sa mga delegado. We will be also doing the same strategy here in CVIRAA 2024. So as what Ma'am Nimpa mentioned earlier, that was also the instruction from the regional office that the games will start earlier. Regarding the outdoor games will be conducted from at 6 a.m. Early as possible. At 6 a.m. to 9 a.m. Then in the afternoon, it will start at 3 p.m. until mga 8 p.m. 90% of our playing venues for CVIRAA will be the same playing venues for the Palarong Pambansa. Samtang ipahigayon og send-off ceremony ang DepEd Lapu-Lapu City Division alang sa ilang mga delegates nga mosalmot sa CVIRAA 2024. Gilangkuban kini sa 455 ka matinunan nga mga atleta, 83 ka mga coaches, 2 ka chaperones, 57 ka trainers ug 142 ka mga support staff. Ihatod ang mga delegado sa Mayo 2, alauna sa hapon sa Mabulo National High School nga mao'y ilang billeting quarters. Matod ni Rican Montijo, ang Division Sports Coordinator sa DepEd Lapu-Lapu City Division, nga gahingikan sa Special Education Fund ang gigamit alang sa panginahanglan sa mga delegado. Usa sa ilang sigurohon nga maprotehian ang mga delegado batok sa heat stress o heat stroke. Kaya nag-send off man ta, amo na lang i-cancel ang training karong hapon para makarelax ang mga bata. At the same time, init po. Nahadlok ni ma'am nga naay mga injury ba. Nga pila na lang ka days mo ngadto namin sa among billeting school sa Mabulo. Pero in terms of preparation, prepared na gid mi ma'am. Kauban si Clover Lumayag ug Marlon Milgaso. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.